Una. Kini ang akong suliran. Kini ang akong sulat. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Attorney Eileen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Pia, taga Lapu-Lapu City, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong anak nga akong gipa-adapt apan plano na akong bawion. Aron inyong hisabtan, ingon ni ang mga panghita po. Naunsa man ko. Ngayon luya man kayo akong pamati, Permi. Pia, mag-stray ra gud una ta. Kaniyot sa pa kay marag. Uy, ayaw kong ina nga mabdos ka. Pagpiti ha, araw mahibaw na to. Ginoo ko. Positive. Maptuskit ko. Ha? Mabdos ka? O, lagi. Ay, saan man na? Sinsaon, oy. Ikaw mo'y amahan, ani. Barukan yun nini mo. Uy, dili pa ko andam Pia, uy. Sa Sorry, pero ayaw sa karon. salbahis ka! Salbahis ka! Pia! Salbahis ka! Unsa man? Padayonon ako ni bata, og dili ta kapakit-on, ani! Nak, sige na. Kao na. Di lagi ko pa. Ukoy ka na. Basig masakit unya ka, ana. Kaon, para sa imong gimabdos. Sakit kang kibuhat ni Jojo pa. Sayang rin ka siyang may biya magkaibaw niyang maptos ko. Nak, Nawan anak kong paglaom nga mabuhi pa. Gusto na lang kong mamatay. Pia. Pa-check up day, uy. Para unsa pa man. Para maulian ka. Kay murag depresyon naman nagibati nimo. Day, Kung naa pa kay kaluoy sa imong umaabot nga anak, dili ka magpada sa imong emosyon, day. Makadaot na sa bata. naluoy ko sa kong umaabot nga anak, day, uy. Wala gani siya amahan. Pagit ko'y kasiguruhan nga makabuhi ba ko niya. Husto, Husto nga unsa. mangita ko gwili nga muadap sa akong anak. Unsa? Pwede rin kaayo nga kami mo ay mo adapt anak day. Sige, te. Gusto lang kong mahatagang maayong ugma ang akong anak. Sige, humani mo og panganak, liho ko na yun na mo ang mga papeles. Sigurado naman gyud ka. Sigurado kay ko, Ate Beth. Recorded by X Thunder Gaming. Wagit ko magduha-duha na itong hikayo na sa pagpa-adapt sa akong anak. Hangtod nga ng anak ko, ug nagpinarmahay mi. Unya, Oh, Pia. Uy, nak. Ngano naghilak man ka? pa! Ang mahay man ko nga akong ipa-adapt si Inday. Ha? Ngano man? Inisamot akong kaguol nga kibati. Ngawat na akong anak pa. Ako na lang
lang kang bawion ang akong anak pa, no? Nak, dili ingon anak ka sayon. Legal na nga anak nilang Bet si Inday. Ug tuwa na imong perma didto. Ya, Si Tio Roy man, Roy. Nga Ayo. naman ka, ha? day. Ni aji ko kay murag kinahanglan gyud kang mahibaw ni da. Ha? Sa unsa man, Tio? Luoy kay imong anak ay. Ibili na mo sa kinsa. Usahay, kami masilingan ni Bet may binlan. Bulakaw siya. Usahay, magbayad siya mga tambay aron may bantay. Unsa? Unya ka rin, Tio. Hain man na bata. Tuasa mo. Kami may gibinlan. Mukuyog ko ni mo, Tio. Kuhaon ako ng akong anak. Shhh! Hilom na, Pepsi. Ali. Tutoy sa o. Nak, ako man maoy na balaka ni mong kipuhat, oy. Delikado man eh. Gikuhat ni mo ang bata nga wa mahibaw sila sa Bet. Bahala na pa. Naman sila'y pagkuwang sa akong anak, be. Kung di nila kayang bantayan, pues, bawion akong anak, uy. Pia! Si Auntie Beth, pakuha sa Inday pa, o. O ayaw mo pagawas, ha? Dili ko musugot nga makuha nila si Inday. Hay na nga akong anak. Wa ni mo siya tratuha nga imong anak, te. Nahibaw ko nga gipasagdahan ra nimong akong anak. Mong dili na nako siya ihatag og balik nimo. Ah, mao ba? Sige, mag-abot ta sa korte. Kay ikihat kag kidnapping. Unsa? Tungod kit kay nagpadako sa akong emosyon, naka-decide hinuon kog dili maayo. Og mao ni hinungdan sa kagubot nga akong giatubang karon. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, gipa-adapt na ko ang akong anak, pero nausab ang akong nahuna. Unya, human ako og perma. Unsa may pwede na akong buhaton aron mabawi na akong anak? Ikaduhang pangutana, naibaw-an ako nga ibilin rang akong anak ni bisan kinsa. Unsa pwede na akong ikaso sa nag-adapt sa akong anak? Ikatulong pangutana, ang kuno na ko nga na-depressed gyud kaayo ko netong hikayon nga mi-decide ko nga ipa-adapt ang bata. Mahimo ba na akong gamiton nga rason nga wa ko sa hustong panghuna-huna netong hikayon na? Ikaupat og katapusan, gikuha na akong anak kay naluoy ko na balaka ko niya. Ug suko kayong nag-adapt sa akong anak kay dili na nako niya ihatag og balik. Gibaharan ko niyang ikiha ko. Mahimo ba day kong makiha og kidnapping nga ako man maoy biological mother sa bata? Palihog, tabang yung tambagi ko, kini ang akong soliran, Pia. Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Og ako today, it's my voice, it's me. Ako'y muhatag ninyo tambag-tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto legal. Of course, sa mga medical, Dr. Rene Obra na agyod. Permanente sa gyud ang iyang tingog sa kahanginan nga mapaminaw ninyo aning ato ang programa kini ang akong suliran. Busa, unsay gihuwat ninyo ipada ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man guys? O kumusta man ang ato ang mga suking tigpaminaw, hinaot unta sa matag paminaw ninyo, matag episode na amoy makuha nga inspirasyon, kadasig, kakusog, kaisog, nga mupadayon sa ato ang kinabuhi. Di siya perfect, pero life will always be full of lessons and there is always something to be grateful for. Adto ta focus. The good things nga naa, di man gyud na pwedeng wa. Ang pagmata lang nato daan is a good thing, no? Kay wa ta nalintag pukaw. That's something very big and something very grateful. Kanang usayng mas lightang wa na tayon. Agoy,
pasalamat ta. Kaya na mga small things lang yun. Nga nakakaunta, bahalag way lami, nasuddan ang tiyan, fights na. Sunod lang po, ngita lang po tag, maswertihan gamay para makakaog lami-lami, anak ra gyud ang kinabuhi guys ha. Letter sender na to karong adlaw, si Pia. Si Pia is taga Lapu-Lapu City, Punto Legal, kabahin sa iyahang anak nga iyang gi-pa-adapt. Pero klano niyang bawion, agoy, di man ni pwedeng hatag bawi ta. Naguol ko ani ha, kay ako ang gibasa sad, ako ang gipaminaw pod, no? Murag pagpanganak niya, kuha dayon no, murag kanang nakuha dayon. Unya, kay naluoy kuno siya sa iyahang anak, kay iya na lang kunong bawion, kay nagpadala raman kuno siya sa atong emotion because she was not ready, no? Nga nagubot na noon kay gusto na niyang bawion. So mo na ni ihang mga pangutana. Gipa-adapt na ko ang akong anak, pero nausab ang akong huna-huna, unya humanak og pirma. Unsay pwede na akong buhaton aron mabawi ang akong anak? Okay. Ang akong pangutana ani kung moingon kag pirma, niagi ka sa legal nga proseso kay wa gyud koy nakit-an diri sa imuhang suwat nga legal ang proseso sa pag-adapt sa bata. Okay? Kay ang adoption ana sa una moagi korte or karon naanay administrative nga process of adoption nga naay DSWD. So ani na lang, if wa ka ni go through sa legal nga proseso sa pag-adapt, kay di man na pwedeng mo pirma lang kang nabayran ka, di na ka magsamok, ana-ana, dili na mao, di na ang maong saktong proseso, ha? Then if wa na mao, then wala illegal to, then pwede gud nimo mabawi ang bata. That can take, naagid siya risk, ha? Naani risk kay, pwede man nga basin ma-child trafficking ka, but I think the court will still rule in your favor. Kay maapil man pud sila, di man sila pwede mukiha nga ikaw na child trafficking, kay sila man pwede ni traffic, sila may nipalit sa bata, no? So ayaw kahadlok ana, kay mabawi ra nimo ang imong anak, magpatabang ta adto tag pulis ug sa DSWD. Ikaduhang pangutana, nahibaw-an nako nga ibilin ra ang akong anak ni bisan kinsa. Unsay pwede na akong ikaso sa nag-adapt sa akong anak? Wala na kay, well, pwede child abuse, no? But I think ang goal na to ana is di magsigig file og kaso. The only case I will advise you to file is to get back your child. The rest, ayaw na. Ay na silang kihai. Wala na. Kay utro pud baya kang sadan. Kamo bayang duha mo'y nakakomit og crime kay illegal to ang proseso or pamaagi sa pag-adapt atong inyong imuhang bata. So, di ko mutubag, di ko ganahan mo entertain anag unsa pa imuhang ikaso, sige na lang. Ang importante, dalion nimo og kuha og bawi ang imuhang bata. Period. Okay? Kay complicated siya. Ikatulong pangutana, ang kuno nako nga depressed kaayo ko atong higayuna, nga naka-decide ko nga ipa-adapt ang bata, mahimo ba na akong gamiton nga rason, nga wako sa akong hustong panghuna-huna atong higayuna, pwede, but you will have to provide psychologist or psychiatrist nga kato, appeal to siya sa mga postpartum, nga syndrome, nga dili ka ready as a mother, and things like that. But of course, the law, the court, will always favor ngadto sa mama, no? Di man ta mo favor sa kanang mga illegal nga paagi sa pag-adapt. But that is if illegal to. Kay kung legal to ang imong adoption, dito nimo mabawi ang bata, no? Adto ka mo go sa, or pwede na to mapa-nullify gihapon through the court, but to show nga they were unfit nga adoptive parents, no? Atong ipa-reverse ug ipa-nullify through that, no? Nga abusive. We will have to show abuse on the part of the child. Ikaupat, ug katapusang pangutana, gikuha nako ang akong anak kay naluoy ko ug nabalaka ko niya ug suko kayo ang nag-adapt sa akong anak kay dili na kuno nako ni ibalik niya. Gibaharan ko niya nga ikiha ko. Mahimo ba di kung makiha og kidnapping nga ako may biological mother sa bata? Okay. I will assume nga ang bata, ang birth certificate di na imungan. Naana nila. Truth be told, pwede gyud nga gamito na nila against you kay legally you will have to prove manggod nga ikaw mo'y mama. So dapat i-report na lang sa nanimo daan nga to DSWD, niyan mo report ka nga ipanalify ang
birth certificate on the ground nga ikaw o ipa-cancel on the ground nga ikaw ang biological nga mama, and of course medyo madugo, will have to go through a DNA test. Okay? Kaning problemahan nimo nimo Pia, ug similarly sa ubang mga naminaw nato nga mga suking tigpaminaw tungod gyud ni sometimes sa ato ang wrong decisions of engaging in premarital sex, magpabuntis ta nga di ta andam ug di ta ready, no? Mao man gyud ni ang hinungdan kay nabuntis ka nga wa ka kapangandam, di ka gusto. So do not engage in premarital sex ug di ka gustong mabuntis, or ug di gyud mapugnante, no? Please be careful and make sure di ka mabuntis if you are not ready for such responsibility. Kay awa karon, unsa nakagubot ang imong kinabuhi karon based on one wrong decision in life that only took about 30 minutos, unya pila na ni katuig o pila pa ni katuig ang dagatan sa imuhang problema para masulbad ni. Duhara mo nga naghimo ani, pero daghan na kaing tawo maangin ug masamok tungod aning inyuhang problema. So please be careful, ladies and gentlemen. Ug dili ready di magpatugatugag mabdos. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.